Hustisya ang gipanawagan karon sa pamilya sa gipatayng sales lady kan sa lawas sa kitaan sud sa gibangang kwarto sa Bulacau sa Cebu City. Ang report ni Nico Sereno. Sa ilang balay sa Barangay Bulasa sa lungsod sa Argao, gihaya karon ang patayng lawas sa 27 anyos nga si Charina Relativo. Di pagihapon makadawat ang iyang inahan sa nahitabo kaniya sa brutal nga pamaagi sa iyang kamatayon. Hilak niya akong tama. Hindi ko matuhuan. Maralag, kuhaan mo lang, damgo ba? Nanitabo sa akong anak niya na ibuhatan sir. Nga unsa siya kamayo na naatanan sir. Wagi kay kasturya niya. Way libog, naatanan ko sir. Hilig, surprise na ko. Anniversary, birthday, tanan nga okasyon. Naagit siya, perme na mo. Nga nung among-amungan sa sir. Biyernes, nakitaan sa iyang giabangang kwarto sa may Barangay Bulacau, Cebu City ang biktima. Wa na kinisapot ug daw sa may nasunog nga parte sa ulo ni ini. Ang iyang live-in partner anaa sa trabahoan. Nabalaka kini kay wala na mo reply, lihang oras sa sapunta nga magpreparar aron pag-duty, maong nihangyo siya sa silingan nga susihon kini. Laing silingan ang nakadungog kuno og tingog sa pikas kwarto. Asa man to dapita? Unsa man to tinguga man to na ako ano? Murag diri man ang tingog ano siya. Mura ra bag nay tingog sa babae mami nga ni ana na. Murag ni utong ba? Ang kulo. Ni ba tug ay dungga ba to ni gawas na ko diri. Naatay gitan-aw nga anggulo. So magbase lang gihapon ta sa autopsy report no kay based on initial findings kung tan-aw nimo limpyo man. Pero ang visible lang signs dito is katong nasunog ang ulo. So una na to tan-aw it's either personal grudge. Pero as of now as to namagway ni kalap nga istorya nga gi-rape. Pero again, I just want to clarify, we will be awaiting results of the kanang autopsy report. Sa responsable sa krimen, kini ang mensahe sa inahan sa biktima. Mangutanan ko sir, nga nung gibuhat niya sa akong anak sir. Nga, unsa may sala sa akong anak, kabuutan sa akong anak, anong yung gibuhatan anak. Kalami ka niyang dabu-dabuhan sir, naapa siya sa tubangan. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.